pa kita sa dagat. Wow, dagat na. Dagat! Wait, later lang, later. Tanawa ninyo mga isda nga gagmay. There's a fish in there. Boom dada, boom dada dada, wow boom dada, boom. What's up yo mga gupigs? Pasigod big dagat karon manginhas ug manimin. Mga ninja turtle laki tsura. Mataday niya pa kita sa dagat. Wow, dagat na. Dagat! Gupigs, we're here at the sea. Grabe ka nindot jud basta naa sa dagat. Grabe ka refreshing. Let's go na guys. Kay manguha na tag isda. Wait, later lang. Grabe jud katinaw ang dagat sa probinsya. Wow, no, malawom pa. Abot mo diri kay mo atumi sa unahan. Layo pa guys. Yeah, there's a fish in there. Later on we'll catch fish. Manginhas na ninyo mga kapatid. Later pag medyo has na. Pag ako carrier ni baby kita sa taon siya. At the camera. Say hi everyone. Awan ninyo mga isda nga gagmay. There's a fish in there. Hindi kayo na siya kilaw nga isda. Sea jock or the sea urchin. This is usually we feed to catch some fishes, guys. Fuck na siya, guys. Here he is. Mangita patagdaghan. Dito. Hindi kayo na siya. Digan kayo nag-catch of fishes dari mga gapinas. Pero may kadako ang hunas good.
Naari na oh. Sige na. Bukon mo lang nga di. Si Joke. Ay, ngit-ngit man, oy. Hindi ko klaro kung na. Let's eat this one, guys. Lihok-lihok pa dyan siya, oh. Grabe, pari ka fresh. Yato bang nakanak? Down. Ni siya guys. Try to open this. Para ko ibalula. Nagpahuway sa amin ni baby kay gigutom naman ko mga sa tagsaging. Nagluto ko ganihag saging. This. Lami kay ni tunlo sa ginamos, nagdako ginamos. Wait lang, magkuha ko. Sa mukhaan man gud kag sea urchin kay mumancha jud imong teeth, maglain ang iyang color ba. Mampay toothbrush dili gida sa dagat. Aray. Start eating the saging. With my baby, drinking fresh milk. Ang sa ko ginamos. The best with the ginamos. Ito na kung maklaro kong naong dili kay grabe kasama. May utsa kayo. Timos-timos ako sa saging kayo. Gutom naman ko. Akong auntie, akong kauban kayo. Nakuha pa sila isda. Naniming sila. Tawag sila kung pamatay isda dili kay naniming. Nga later. Nga later ma. Mangilaw mo. See you later guys. Kung na kayo guys, so this time maniod to na jud mi na ani abot na ang fresh nga mga labayan na kuha nila ni auntie. Prepare pa sa akong suon. Panggi prepare ang among salt. Magkilaw mi og fresh kaayo nga isda. Here is the kinirang. Grabe pa na siya ka-fresh. Mga una ta guys. So, arang na ba ito ha? Well, arte sabi sa dagat. Lamig kahit taon din respo.
Philippines. So, naana mi sa balay. I was not able to let you see ganiha sa among kuha. Naa pa mi sa dagat kay nalobat akong phone. So, I just want to show to you guys sa nakuha na mo sa dagat. Here. This one, ang tawag ani diri sa amuha is guba-guba, but it tastes like a seaweed nga kanang guso. In my next vlog, I will show to you unsa ni pagluto. And you know, it's very delicious. I will make it a salad. And these crabs, gamay ra kayo mong kuha. We have some shells. Here are the fishes. Papa caught. That's all. Thank you. Mo, grabe akong buhok. Kulot kaayo. And look at my face. Grabe man good kainit dito. Pero okay ra maitom ko. At least nag-enjoy ko sa dagat. And thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Like this video. And share.